Kaya ning niabot nga karton unsa ba kay suludan ni atong lantawon unsa ka ni ba? Agay, excited. Sponsored by Auntie ikan sa Florida. Unsa ka niyang gisuludan ni ba? Atong lantawon. Ayan na, malapit na. Ayan na. Agay, naara gyud. Naara ang sulod. Kuy, sobrang excited na baliktad ang karton. Ayay. Na siya yung mga kuano accessories apil. O mga accessories. Na accessories gyapon. Klaro kay ba na baliw, na balintuwad ang picture oh. Still na sobraan ka excited. Murag kami mo gamit ani nga kalular ba gyud ni. Ay, lang wa jud ko katanawan ang yang picture nga nabali. Padayon gyud mo kung gibati kay murag ako labihan sa excited ani sa tanan kay ako man jud nag-abli ani. Oh, sobraan jud ko ani ka excited. So mo tan-aw, murag wala ka kitag wheelchair ba. Galisod bigbe ko ana kay bugat baya siya. Ginana ra na siya bugat. Galisod jud ko ana oh. Man naning kamot naning tiil bugat ba igid siya oh. Banat. Hamos pigog naong daw kaligo ba. Bala na din na. Sakay makakita ko itsura sa wheelchair. Excited. Oh, ayan na. Oh. O, diba? O, ayan na. Talagang bali yun. Pertig yung baliha. O, diba? Baliktad yun kasi nga tanan. O, napay pagkapino, arinula. O, katawas mama kay naipakapin na rinula. Pang, kuha na siya. Pero ang arinula nila kay huyang man. O, perting baliha. Hala. Padayon lang yapon, balag na bali. Bukat yun ah. Ningkamot yun dia. Oh. Ano na siya. Naglisod pa yun may unsaon na siya og kanang kuan guys. Kana bitong. Naglisod may unsaon na siya og kanang para mapurmang kuan. Bangko. Bangko. Lagi ka nang ipakuan siya ba. Sus natagbamig. Asa man yun dapitan niha. Ano man yun niha. Pastilan. Ganyan yung taga-bukid. Malalim ning first time nga nakakuan og kanang wheelchair eh. Padadaan no. Daggan kay miya na nagsig asam unsaon man gyud ni siya ha. Ay sus. Tagbaw gyud lili halang ano man gyud ni siya ha. Miya na og kanang hapyod ba unsaon gyud ni siya. Hala bali-bali, lantaw unsaon gahi bugod kay siya. Unsaon ni? O sige jud ko ano asam saan man gyud ni siya ha. Dugay nakita na mo ang iyang kanang iya bitong guide. Aya pa nakita nga nahuman na diara day sa kilid sa iyang nakasugisok-sok o naraman di ay wala bot akong banana di mi may makakuan unsaon gahi mo gud kay siya oh. Tapos kuan naman day niya itukuran. O na napurma na. Naraman di ay